Pila edad ni? Mag-7 ugma. Sir, mangkon na sa kumbana, sir. Pag umangkon si Mumbana. So na pay bugas. Katabang, kumusta? Naata diri karon sa Purok 11 Komunal, Buhangin, Davao City. Ang atong tumong diri katabang, atong surprisahon ang isa nato ka katabang nga naay pamilya, naay anak nga nag-request og diaper o grocery para sa iyang anak. So kuyogi ko niyo katabang para makita nato yang reaksyon. Tara. Halo ma'am, maing Auto, sir. maing udto na ako diri sa akong gihunungan katong una. Ay, kadalian, sir, ha? Ano yung mga anak? Yes, sir. Tapos, saan yung balay? Dapat ko, sir. Ubus lang gamay? Ano yung bana? Trabaho lagi, sir. Mau ba? Oo, na. Pila edad ni? Mag-7 ugma. Mag-7 ugma. Surprise ka, dala na ako iyahang diaper. Mag-7 ugma? Yes, sir. So birthday gift na ako din siya. Timing kayo. Timing gift. Dala na akong imuhang gift. So dala na ako yung kuha na. Nadiri. Ngisi makabit-bit. Ay, ikaw. Kisa na mo ni? Sir. Mangkon na sa kumbana, sir. Pag umangkon si Mumbana. So na, pay bugas. Punta na sa balay, ay. Oh. Okay. Wah. Salamat kayo, sir. Ha? Isi pangalan niya? Ito, sir. Isi pangalan niya? Sabrina, sir. Si Sabrina. Sabrina. Halo, nana ko'y birthday gift ni mo para ugma. Diaper nga IQ. Makita ka sa video. Tawa ka magdahong makaroon kumani. Wala yun, sir. Tagasa mo di ka. Kung tabatong lang yung mga kuhan. Kansa sa Midsayap. Midsayap ka? Ako diri dati. Tapos, diri na ka namin nyo. Diri na kita kuhan. So, na sa balay. Nara yun, sir. Alagaan ni. Good balay. Sige lang, kung sa may advice ni mo sa uban nga gusto makadaog sa bugas, apilya po ka sa rapol na to. Ayun magundang. Ayun magundang. Advice lang ako sa uban, sir, nga magkuhan lang sila, mag-like, then share, tapos follow. Padayon lang. Padayon lang sa pag-share. Alam Sa appeal sila sa raffle. So, Sabrina, happy birthday para ugma ha. Hello. Tingala siya. Hello, naulaw. Mag-7 na ka ugma na ko irigalo sa imo ha. Diaper to. Kwanto ka book. Ubay-ubay to para dugay nimo mahurot. Nyaman to na ko. Sige, sir. Salamat sige. kayo. Oh. Katabang, para maka-appeal pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page, ang Surigao nun ko, para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-appeal pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga mudaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga mudaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address o contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video. Amping kanunay.